presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadas sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Eliza. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan, ang atong magtatampo si Eliza. Kini akong problema, bahin ni sa kong ugangan nga babay, ug kun nganong na problema ko, ingon magud ini ang mga paghitabo. Uy, si Mama Tinang ug si Brian nagsultihanay. Ug murag naglalis man ang duha. Maniit ko bi kay pwerte mang warawara sa kamot ni Mama Tinang ug murag sukok gid kaayo. Mga Tinang, bida, may mo ba mapasagda lang ni Muslaisa tao? Nasawa naman ako siya. Angay lang siya na mahimo tao, maghimo siya desisyon sa among pagtiayon. Kinanglan, kami duha magdesisyon. Oy, ako ang imong inahan. Ako'y nagdadaan mo sa siyam kabuan, ug sakit kayo ang akong kidpati dihang giutong tika. Bisag minyo ka na, ako gihapon ang magbuot sa tanan, ilabi nang niya kapuyo sa among bay. Probidas. Kung mao gihapon na imong problema, kay ni tipon lang minimo mas may tingali nga maglain migbahay ni Brian. Oh, dili siya. Day. Kining. Yanuhon lang tagsultig sakit. Day. Kukuhan pa si Jane ng taon na sa mama taon, day. Maluoy. Taas lagi gayon nga, ni pasensya ko niya. Di na ko kaantos, Brian. Mas may pagmangita tag atong kapuyan, uy. Oy, Oh, kung mabiya ka, ibili na si Brian, ha? ay kabala ka! Huwag ko mahangmos imong anak! Oh, lisa, isa, tubagas mo maginana, eh. Mag-anan ba na dito bagon? Kapuya ba yung daha, eh. Mura mag-iring o giro. Ano man, labanan gid mo siya, ha, Brian? Oo, ako siya inahantahan, day. Paitay ning mutipon tagpuyo, uy. Sagdi lang ko na kung saan na siya. Kano di ka? Di ka makabiyas imong mama di ay? Biyanta ko, tiguang naman na. Unya, hangtod ka sa mata hunong nga. Magingon ini din, eh. Aga nang di na kong sukol matin, Di naman da, Brian, uy. Makalagot sa kaya na siyang paminawon. Abi diya, tabo nila ko yung dugan. Tapunan, kapoy, bayasig paminaw ng mga sakit. Ako na niyang yung taon ni mo, Andy, dahil probida sa ning kalakihan na. Nahala, sige, Brian. Akong paning kamutan. Kadili mo sukol ni Mama Tinang. Awa, tanawa. Tinang, anong ipalabay mo na ni mo siyo tatong mga inayay? Nagalapong na ino na. Pagkubo na kilapa ni mama yun. Awa, Brian. Kung unsa gibuhat sa imong inahan. Gilabay sa lapok ang ugan na namong hinaihay. Di mo malain, ana? Kaslunon pa lang mi ni Brian, nakabantay na ko nga wala siya makagusto na ako. Pero matod pa ni Brian nga pasensyahan ko lang si Mama Tinang. Unya. Isa? Adro. Di ay labas na dagkong isda. Unsa na isda, Adro? Mangsa. Unsa yan? Mangsa. Awa ka kaila si mong gibaligya. Nga kaila, oy. Pilang kilo, ana? Tagpon 50 lang. Usa kilo lang ako, Adro, oy. Okay.
Kadahan pa ining isda asi ng tinangga. Ay, mo ba? Amay noon kay ako ning tuwaon aron makahigop og init ka sabaw si mama. Unya, okay na day mo. Way choice. Ugangan man, dro. Mao sad. Mao. Mas makagaba ra ba kuno ang ugangan kaysa inahan? Oh, era usa ka kilong mamsa. Usa kilo na gid ni. Salamat, dro. Humutas tinuwa. Gutom na ko da. Lingkod na lang diha ma kay hapit naman sad ni maluto. Gigutom na di ay ka ma. Kadiyot ra kay hapit na lang gid ni, gamay na lang gikuwang. Ay, nawa akong gutom. Ay, ikaw day nagluto. Oo man, nakapalit man taon naglabas nga mamsa taon si Inday Liza taon. Lamig yung timpla ng mga tinuwa-tinuwa ba? Ha? Palit lang kong tinuwa sa gawas sa pasil. Ha? Mo to bagyo kang pasil nga na may giluto sa Liza. Ano unsa? Magbuot ka. Oh, Nga di man kumukaon, anak. mangano man taon ka maisos. Di kumukaon sa iyang giluto. Nga naman ma, mahadlo ka nga. Hiluan. Oh, Ditang ko makahimo na matinang uy. Oh, dili pa karon. Pero sa umabot mo na imong buhaton ako, Eliza. Di na ka makabasol ako, Brian, ha? Nagpaubos na kog maayos imong inahan pero wag gyapon siya kauyon ay ako. day po na ilang imong pasensya taon ng mama taon. Di so, gusto man taon na siya taon. Kuyawa, no? Punan pag ginako akong pasensya. Di pa na sakto ni akong magpasensya sa imong inahan ron, Brian? Ha? Di na ako makaagwanta. Ug mo'y pagaingnon. Musukol lang dinaog-daog. Wa makatingog si Brian nga kung di na ko kaagwanta musukol ko sa iyang inahan, pero ugangan lagi. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga ako nalay mo adjust para way samok. Unya to? Uy, Liza! Mayo ka nakita at taday! May ichika ko nimo! Unsa man na bayot? Kuan, dili day mo okay si mama ni mo, Brian? Mama ni Brian? Pagtarong. Okay man. Ano di ayot? Hala! Pwerte na yung daot ni mo, day. Ako iyang gidaot? Lagi! Unsa man yung gidaot nako? Ikaw kuno hugawan. Na manimahol ang kuno kang anghit kaya di ka maligo kada adlaw. Magkatawa mong kuaning matinang in town. Wa kuno siya kauyon ni mo nga maoy na asawa ni Brian. Ha? Kaya ang iya kunong nauyunan, kadto kuno si Vivian. Ay da, bahalag unsaon ko niya sa pagdaot bayot. Ang importante nga ako ang gipakaslan ni Brian. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Nosi balasi. Sino? Sino? Why, lami? Si Jaray Gilamian. Ni honong na ko, ma. Wa na ko ni kanta, ma. Ikaw rin gaganahan si mong kanta. Sagdi lang, ma. Practice naman tong ako, ma. Ayaw pagtugat-tugat kanta o Eliza ka wilami. Timplahi lang, ma. Za? Ako imong gipadungog-dungog atong imong gikanta-kanta. Dili mo, uy. Pataka ramang kag sulti. Tampalungon tayo noon ti karon, muray imo. Di sa kumusugot nga dapatan ko ni mo, ma. Sobra na kay nastanan. Unya, kung matampalungan ti ka, Suwayi lang, ma. adi ay, mao ba? Ha? Oops, mama! Ayaw, ma! Ayaw! Si Bay de Bilda. Banal na aso! Santong kabayo! Natatawa ako! Nanungog na sa niyang uplo kong umagad ay. Iyado tuyo nga mukanta ko na ako. Be, Asa ba ka, Mader? Nga ni barog ka man. ay atuon ko ang uplo kong umagad sa pagkanta. Atuon ko nung pahunogon ko to. Oh, apin, bati na ba kayong tingog, Mader, no? Ay, pertigyong batia. Ato ata yun, Mader. Ato ata yun, Madunga. Nakaw sa'yo. Nakaw, Ay, Mader. Ngayon magkangalok mo ka mambayuta ka. Oo, sa Mader. Hadlo kang Eliza, Mader. Oy, wa ko mahadlok, oy. O kung mao na ato ada yun. Ato ada yun. Ato ada. Aray!
Agay! Sorry kayo ng tinang. Nisamot ang kalagot ni Matinang nako kay doon na may bayot nga nagsulsol niya. Natukmod sa bayot ang akong ugangan, napayaka, nabundak ang lawas, mo'y hinungdan nga na-fractured ang batang ni Mama Tinang, unya gioperahan. Ako hinoy gibasol. Unya sa iyang pag-uli gikan sa ospital. O, hinay lang mga kay. Nauli na ka din sa ato. Hospital. Hinay lang. Ay, mabaldado na ba ko ini, Brian? Ay, depende ra kung cooperate ka ba kay sa imong lawas nga mag-exercise ka og dili mo isali ka ng gamit-gamit ng walker-walker mo. Salamat kay nauli na ka Matinang gikan sa ospital. Dong, Brian, ako na yung guide di Mama paingon siyang higdaanan. Ay, dali ma. Ay, kung hikapa. Ha? Maligo sa ko. Ikaw di bahala ni Mama dahil isa ha. Maligo ko. Sige, Dong. Ay, ma, dali na ma. Tabi. Ayaw ko hikapa. Ikay na kaingon ini, nga nung gipirahan ko. Pawa, aray. Aray. Ipalayo ng demonya kay Patsun ko, ana. Mawa, tika unsa ain taon. Uy, ikay dilikay nga ako ang takang gunitan. Paglain na lang kong puyo, Brian. Uy, hasulan ako kay sigilab kasuko na kong imong inahan. Sweet, ambot sa lis ni Mama. Sa ni siya eh. Ano ka rin siyang init siyang dugo ni mula siya? Ay, kung mauna, Eliza, hanilang kapuyo sa ato eh. Okay ra nimo pa? Okay kayo kasi yan kagbanghag sa imong ugangan. Dihang nanghipos ako sa akong mga sinina, sige siya katawa nga mura magdalipay siya nga mubiya na kusila. Unya to? Hay, guilty. Mulayas, deserve. Deserve na kong magmalinawon ma. Di mo rest in peace ka. Ikaw lay una ma, kay dara naman ka. Oy, gabaan ka rin ako. Ay, di man tingali ka makagaba ma. Tanawon ta lang. Let's see the scattered, Eliza. Ay, aray. Kasakit sa kong operasyon. Di ko makabaro nga ako ra. Ay, Brian! Ay, oy! Hain maning akong anak! Brian! Ay, oy! May trabaho siguro. Eliza! Ari ako'y! Pabanguna ko, Eliza! La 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 la. Ay, kanindot sa feeling human ako kaligo, presko na ko. Nilutas akong katuga gabi, uy nga wag kiniaway na ako. Peaceful gid kay akong mind. Eliza! Ay, papa, noon sa magamurag na balaka magagmayo. Ang imong ugang ang babae, kisakay og ambulansya kay natagak sa ilang hagdanan og nagkadugo ang agtang. Ha? Tungod sa nahitabo ni Matinang, nakahukom ko nga mobalik na lang sa ilang Brian aron dunay mo atiman niya. Unya, Maayo kay may balik ka na din, he. aron dunay makabantay nimo kung wa si Brian ma. Maayo. Pero wag ko mahangyo ni Brian nga pabalikon ka din, he, Eliza. Wa bitaw ma, akong kabubuton nga mobalik ko dinhi ma. Unsa Matinang pakantahon ko nimo? Oh, God. Kanta na. Kanang makatuog ko, ha? Sige ma, akapela lang ma ha. Sige. Kay rami ng winasak na tahanan. Kay rami ng matang pinaluha. Kay rami ng pusong sinugatan. O tukso, layuan mo ako. Kay rami ng matang pinaluha. Hunong ana! Patay. Huwag ka ganahay sa akong gikanta, ma. Kaya akong ilisan, lain lang. Tinuod ang chismis. Ha? Nay, chismis ba? Unsa man? Nga nanlaki ka. Oh, my God. Unsa ba? Hotdog? Ha? Katong imong gikanta ang title ato tukso. Oh. Oh, klaro kayo ang lyrics. Sa lyrics lang, nga ipalayo ka sa tentasyon. Pero ang tinuod,
Natukso ka na, Eliza. Og imo lang giilad ang akong anak. May lalaki ka, ha? May kabit ka. Noon sa naman tao ka matinang, uy, abi na kung okay na tando ha, nataitok naman noong kagbalik. Naglibo ko sa akong ugangan, bisag unsaon akong adjust. Maulang gid gihapon siya. Huwag niya baliha ang akong effort sa pag-atiman niya. Ubiya na lang kakog balik sa ilang Brian, no? Aron dili ko ma-stress. Unsa ka ha? Unsa man ka mo ang pasultihon? Eliza. Good morning sa... Nani Navarro, mabugdi lang manok. Good morning mo niya. Oh, Nani Navarro, bubukit tili mong manok. Good morning usab sa kuan Balirong Naga. Balirong. Ni Siding Kaskiho o ni Gali Kaskiho. Good morning nyo, tanan niya. O sa ni kuan kapakyan ng Jorge Pakit o ni Bibing Pakit. Good morning. O sa tanong mga tao po ni Sir Raul Alivio Isoto o ni Ma'am Jasmine Isoto. Good morning nyo diya. Sir Rene o Sir Apiot. Good morning na itong tanan diya. Labi na yun sa mga tao ni Former Kapitan John Ramos. Kinabuhat siya Miguel Foliar. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Murag ang sinder na to, Ate Pres, si Inday... kita pa Eliza. Eliza. Si Inday Eliza itaw nga sige lang. Daw siya ng ugangan Ate Pres. Ambot lang oy, wako sabot nga katapusan nga nag-uli-uli ako lang sila kay hospital yung ugangan kay Tagas Catherine giuli gali niya ha, imbis dito sa siyang papa. Giuli niya iyang ugangan niya dito hinon. Gipakanta si Ate Pres, ang gikanta sa niya timingan man nga utok so layuan mo sa imo nga undong anak. Imulig yun diya giila akong anak dunag yung kay kabit. Kanali mo kanta daan, utok so layuan mo ako, palayo ako sa matitasyon. Mauna iyang gano'n sir, awan sa sinon silang balik Ate Pres. Nga no kanini, mauna na labdag o nila isang ano niya akong agad, init na taon kay nisang o, saon man na Ate Pres. Napagyo na ugangan Ate Pres, nga init kay o silang mga umagad. Oo, natural man na. Kay sa kaslunon pa kuno sila Ate Basta Pres. wa mauyon eh. Maay na ba Ate Pres? Oh, basta di mauyonan. No. Hindi mauyon na no. Ako may ragyong wa ko'y ugangan. Mo, tinood na Ate Pres. Pero ako Ate Pres, pinanggaan ako. Ako lima ko ugangan. Lima? Lima. Hindi mo asawa? Ikalima na ng 16 anyos Rudy Ate Pres. Kanyang ugangan ba Ate Pres? Sige tao ato sila ha kay ato batog ba? Nya ugangan ng mabay ni Pedro ato batog. Ayaw. Nya dak ano ba byuda? Byuda eh. Uy, wa man lagi may bawas, Pedro. Ayaw oy, waspo kung anak oy. Sige na paminaw na kamanghuran. Bitaw kani si Liza ato tabangan day Liza. Og gidana day ingnanas Brian day nga maglahi na lang mo day. Para na ako Ate Pres no, maglahi na lang sila kay para malinaw lang pagpuyo ba total. Mao gyud. Naamo na sa Bible. Abam, aribam. Basahir na sila bam. Ang ugangan Gulyat, Ate Pres, matur pas mga taga-Uslob, Okay. dili katuwaran og sagob. Kasi tuwag sa gubang. Kahuwaran. Sa among lugar, mga Gulyat, sa unang panahon, kung magsagob gani og tubig, katong kawayan mo'y gamiton, wala pa na mga container, mga galon. Unya, dali mo ang kawayan nga gisagob og tubig, imo dyan na iparabarog og gamay samtang maglakaw, kay mayapuman. Karon kung mayaban gani kuno imo gamay imo ugangan, dakong gaba, mo naging dili mayaban og sagob ang ugangan. Gamaan ka. Ambot sabot ana ba nga dili jud kuno ta mo sukol sa ugangan. Karon ari ka sa Lucas 12, versikulo 13. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babae. Naagyo din is Biblia, Gulyat. Katong wa ko mari aron pagdaos ko, dagdakong espada para makuha. Naagyo din is Biblia. Ang title niya kung gibasa gingon diri ay si Jesus ang hinungdan sa pagkabahin-bahin. Di ba? Karon. Diretso akong tambak. Diretso ba? Ingon sa Ate Priscilla, maglain. Ingon kagul maglain. Ingon po sa Ate Priscilla, basta dili mo uyon. Lain ang Gulyat. O sa'yo mga? Ang imong bana, ma'am, doon ay trabaho.
Karon. Pagkuhag caregiver. Aron dili si Eliza mo imo atiman. Karon. Pagkuha og muyaya sa imong inahan, ingna imong bana Eliza. Total naman tay trabaho. Kay pwede dili na ka magkita sa iyang mama, imong ugangan, pwede atur ka agis terrace, atur ka agis kusina, dili ka mo paduol niya, kay naay caregiver mo atiman niya. Kay ug kamo dili bang gyud kay sukat pa sa sinugdan, wala kuno ka mauyon kay ang nauyinan kadto pangalag Vivian. Karon. Sakto ang gingon natin, pero may radyod kami, wa may mga ugangan. No, kay, ako na lain may ugangan? Lain na ba kung sakit, Gulyat? Ngano na kayo gangan tayo sa na ba kuno kayo gangan imo sa press. Pres na ba kuno yung kangan? Na ako'y ugangan. Na? May ibang ba kung apel sa kong ugangan? Salamat mo ka na kasi tulungan, no? Kala ko ang pasultihan.